Awidakan sa yaman na niyan na did na maulug asaka tao buku mga umat yan. Si yaman na niyan na apoy kunara ka jahannam. Nagyuti su Nabi sallallahu alaihi wasallam na inaloy niyan. Ay ako na yaman na niyan na iniberatan niyan sa ngutang mga mukmin. Lagi dugo nagyang nguta sa tima na anggota. O di na sa tima na yaman na niyan na lawas. Ako no makapagataat so yaman na niyan na tingting. Na di paingi po no sa bala lima. Sarta apong guro ko no mata. Naguro pa apagyupan no mudul sabab ko kaya pakatilugdam. Agyang utayama na niyan na isa ko anggota. Ginangon ni sifata mu'min. Magdam yan agyang utayama na niyan. Na amargan ulagi din na muslim. Daman alawan yan amargan. Asigad ko manusia. Nagyang utayama na niyan nakapagadapan na siyan kualungan na mauri. Sugi sabab asunabi sallallahu alaihi wasallam. Nayaman na niyan na inaloy niyan. Sa kanod nilbi siya mata o mga guruan. Miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wati ko Nabi umaylay niyo sumarata. Narnan niyo ang gulalan ko yaman na niyan na barukan niyo. Fa in lam yastati na wati ko Nabi ubaniwan ang dikaga. Na fabilisan ni. Ayaman na niyan na pakaw kita nga si ko yaman na niyan nakatiro ka. Gi katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Udi nga kaga apagalangan ka suyaman na niyan na pagaring ka. Pagalangan ka suyaman na niyan na ina ka. Pagalangan ka suyaman na niyan na siringan ka. Udi ka mapadsyagyan nga mga tao pagalangan niyan. Agyang uta mga tao adi magurarudad antaw no ni maulug ko apoy kunara ka jahannam. Fa in lam yastati. Naubang uto di kaga aran nakasiran. Kukaptipiran kumalibut nga betad. Fa in lam yastati napakaw kita nga kuyaman na niyan nakatiro ka. Gisa ba pamigayama na niyan napkusaran sa awidakal. Saan naman di kisampay kung mga tao ko kapakain ng kairan. Api agibib kagatanuron. Agyang ngayaman na niyan nasita no di makatatalabo ka. Di nga di mapagusay maptero ka. Agyang utayaman na niyan na di mapia. Kung betado manusya adiw ni kesuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaptero ang nga si kuyaman na niyan na ipakas lang sa maliwan na kuyaman na niyan na urip no Allah ta'ala. Beauty sa bapa sa nga yamasa. Natigira na baskari sa Umar at tiro niyan so benar. Ayaman na niyan nabibindas niyan so pedang banga dipta terwa sulay ilallah. Apaka layug ngulong na iman to na apya so kaptero ako benar na inikal ko pagtaw. Nanto na initundog no Nabi fa in lam yastati fa bi qalbi. Wakati ko Nabi ubaniwanan di kaga bani terwa gyang na benar. Napakaw kita niyo ko kagwado puso iyo. Naginam panatigo Nabi imiya ka lubay-lubay aparatyaya. Ginam ni miya ka lubay-lubay ayaman na niyan na paratyaya. Nagisabab mga pagariakan, mga bubayakan. Malutano siya at kadin ang aparatyaya aditiro no Nabi ang malubay. Wanda kaun siya ayaman na niyan na matataman. Kaya ibarat yan. Nalagi do pa may ayaman na niyan na rayan. Miilay niyan si Abu Bakar ang makawid si ayaman na niyan na isakasako amargas. Pira si isakasako amargas iman to amidia. Kalayan ni arga sanggibu. Oy, kalayan niya man na niya na sangkibu arga yan. Na oriyan niya na mele niya na kudud. Nasagyang utakap kudud yan. Anto na ipagang-pagan niya kedun na ka. Na pagan niya kedun na ka na kedun na kaun sarata ginawa. Na di nga di mapalali sa Abu Bakar margas kanan. Miya lang anaki. Sabab sa mutarata ginawa miya gdam kaun. Nayaman na niya na mapalalis ka. Margas kanan na kudud. Na udan yan managagyang utagya palalis ngaw na ketaguang sa gagaw. Saya mana niyan na panaguntaman at kasaluba ka. Na di nga di maplalisa, margas kanan. Pagkaw makasawalay na dad na lambon, na sasalud na kapan. Sagyang utayama na niyan na kapkudud. Agyang utayama na niyan na margas. Kaya taguangon sa awidakal, sarta o panaguntaman, rupa o ayama na niyan na rata ginawa. Sabab sagyang utayama na niyan na margas ko kapkudud yan. Kaya taguang ka sa awidakal, kaya taguang ka sa ayama na niyan na panaguntaman. Kaya taguang nga sarata ginawa sangkot to arga sanggibu. Allahu Akbar. Nagyataguang ngun pa masam yaw yagang utarata ginawa ngon. Sangkot ka kay strap. Agyang utayama na niyan na marga siya ito. Ayigda ka sa giyang nga yung mga baya biulaw niyan abugyan. Ayad na ini kabulaw abugyan na nga niyan ni kasuguda sa nga yung mga lalan. Pagkailingad na giyang gayaman na niyan na mga bay. Ayaman na niyan na inibunta diyan so aurat yan. Allahu Akbar. O di na yaman na niyan na pagpakilay niyan agyang kota aurat yan. Ada din katagwi sa kaya ko kapkilaw no yaman na niyan na mga dato. Na dad na bar kami agdam arata ginawa.
Aswayama nanian na babayinga tengedega minsan pagi wata anaka baya sering anaka baya yaman nanian na matatarup na muslim na dakaw nakatagwi sarata ginawa awidakal akna bamatag arga asanggi buat tiwalian kayad na tiwalian na intiro kawigwigyan na miso samak ko yama nanian na kamburadusa na dakaw panayama nanian nakatagwi sa awidakal dakakatagwi sarata ginawa sagyang gayama nanian na mga tawa di magintaw sa nga aliyaw lupa. Apo pumatay din na maada kayama nanian na tuwangaw agama. Maada sagyang gayama nanian na agama. Subhanallah. Giyuti sunabi, namiyaloy niya nagyang utakatir wallahu ta'ala. Si isa hadisul Quds. Agyang utati wallahu ta'ala. Ya abdi, khalaqtuka biyadi. Hayo ripong watig wallah subhanahu wa ta'ala. Hayo ripong watig wallah na inadnakan saka ang gulalan ko kapasangakan. Warabaytu ka binikmati. Naayap na tigwalla, adiya kan raka di paging gunaan ko pelakabaan o langit, agusulupa na limuak na na tigwalla. Diniwat tigwalla din gunaan na suka daw na limuak na nan. Diniw din gunaan na suka gagawiin na limuak na na tigwalla. Diniw din gunaan na diniw di praguna na so pamumulang kong gilupa na limuak na nan. Sudadangani wa panganang kana tigwalla na limuak na nan. Sudah dengan iwa penginuma nalimuak na nanatig wallah. Subhanallah. So diniudin guna na mga ditara nalimuak na nanatig wallah. Wa faddaltani bil maasi. Inup na riyatig wallah kambaradusa pa na ipambalas siurakan. Ayap na tig wallah ipambalas siurakan na kambaradusa. Diniudin gunaan so limuakan ko palakabaan ulangit agusulupa. Nayap na ipambalas siurak na tig wallah subhanahu wa ta'ala na kambaradusa. Pemeliin si mamakasan. Pagilin niyan si karumanian. Pulalakaw sa yamanan niyan nakarsada adid na salimutian na adid na rataw na ginawa. Pagilin na ka sumanga wataka apala palayran riridun su Allah. Mga pagaringga, babayingga, nariridu niran su Allah. Dakaw din nakatagwi sa widakal. Siringan ka mama babaya di magintaw ko dunia. Riridu niyan su Allah. Kadinian di pamagagsungani na mga subuan wallah. Na dakakira nakatagwi sa rata ginawa. Dakakira nakatagwi sa widakal. Rami gai miyalo kasi inaka. Rami gina ema nalina miyalo kasi yamaka. Dakaw din na matero yama. Inaw pito pulurago na umur abiyat tuwila. Napaleda na may israp. Nadangkad na ema na niya na siya pa amagangkad na imawafat. Na malunga man nagdama daka pa nakatawi sa rata ginawa mismo miya ka des-des gapan. Subhanallah. Dakaw na yaman na niya nakatawi sa awidakan. Akna ba arga sang ibu mbatuila niran. Wa faddaltani bil maasi. Ayap na tiwalay pambalas yuraka nakambaradusa. Subhanallah. Diidip mapita na putay sidarudupa ka na pagulong kunaraka na dadnawi dunakal. Didip mapita na putay sinaka, putay siyamaka na pagulong kunaraka na dadnawi dunakal. Didip mapita na pumatay sumanga pagaringka na pagulong kunaraka na dadnawi dunakal. Inwai, dadnarata ginawa ba nga kagdam. Miyailing ka din suya manan na mga bay, aya, miyaloy yung nabi, ay ibaratan yan nagitanong na lagitan waya manan yan na sati man na lawas. Ubaid nagyang gaya di ka pakapagata at manusia nadang ka na magdam suka pakadapan na siyang walungan na mori. Giyuti di pa ni siya kayan akasabutupis sa katawan. Akaon niya na kumarsi ka butad sa kuya manan niya nakita taluga o kisosumak ubabaya o mga tao kuya manan niya na bubaya sang gaya mapanakang baradusa. Giyuti sabab mga pagariakan mga bubayakan nakipagadatan. So kaya pakalaa wallah subhanahu wa ta'ala kupya kalaian na kailangan na mapakala ka. Na supya ka ito, wallahu ta'ala, kupya ka ito yan, na kailangan na mapakaito ka. Anto na ipya ka ito, wallah, kailangan na mapakaito ka. Na sukyalo yan sa did nakipantag ko dunia. Nagyang ko tayaman, nagyalo yan sa did nakipantag yan, na kailangan na mapakaito ka sa ginawang ka. Na supya ka la, wallah, na kailangan na mapakala ka. Na anto na ipya ka la, wallah, nagyang gayaman na yan, na dalawan yan amala. Ayaman na niya na mapya ding galabakan. Ay pakas lang sa maliwanag. Nasukas siya pangga ko ayaman na niya na mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. So inshallah ta'ala, mga pagariakan, mga babayakan, di tanok man ptalad na ino kayaman na niya na sumpatan tanubu. Balasan tanulangun wallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.